Marium Veritatis Monitionis Gloria in Christo. Nec divisa. Nec tecum vita caron ad opusculo vini galantna nacum vitae alam saatum minum alam sausatus sat. Ngayon lamang ato ang damong ng atong organimon, alas sa mas makahulugan mo, kumadasigon, kapagsaulog, ngingin, kasaulugan sa agam mundo, kundi atong saulugon ka doon ang kapistahan sa tanang mga santos. Sa ngalan sa atong dalang mga subispo, Most Reverend Romulo G. Barney, S.A.D., inubanan sa pagtudlo sa atong pura paroko, Father, Reverend Father Joel Naasi, huwag ako na inyong suon, inyong suon PSL, Brother Ben Bong Mendoza Jr., kinsa ipadalaw ikahasan sa pagdumalang inyong kasalulugan sa agam lindo kung wala ang pari. Hindi kayo na mag-exunan at umihalat hindi atong kasalulugan karon, alam sa atong padayon na pagpapibatok sa COVID-19 na hantod karon atong pinakamutan na magunto kini. Hindi lamang pinaagis sa paaging medikal o sa siyensya, apan pinaag-usap sa atong mga pag-ampo, pag-iusap, pag-umpong, aron mapugnan ang pagkakagin ng virus. Ato sa piyango atong mga frontliners na nanikamot ng taon sa pagkatiman ni atong mga taong na nataptan ng maong virus, labi na ang mga doctors sa nagkalain-laing mga kambalanan, ang mga nurses, mga medical technologies, medical aids, mga janitors, o ang mga medical aid usap, makita usap ang mga technicians, na nanikamot ng makikita o magkakulat ng virus o vaccine aron nga ining ato ang mapugnan ang pagkatagin ng maong virus. Iyan po sa nato ang atong mga kaigsunan na naganto sa nagkailangan malatian, labi na si Lando Cesar Cortez, si Alma Belli Rizondra, si Magna Bermudez, si Cora Duala, yati usap nato si Ruben Senior o Nelly Teresita, si Edwin Pacifico, kauban usap si Rosalia Enriquez, inuman ang ato na lang ng Arsobispo Romulo Valdez. Inuman ang usap sa atong mga kaigsunan na naasa na kalainaing kambalanan kung sa ilang panimalay. Yan po sa nato ang mga nangamatay, hindi na ang dinis sa atong Kikike, si Lixito, si Noel, si Helen. Yan po sa nato ang atong mga kaparinan na nangamatay, si Monsignor Nard Vicente, Father Vicente Canja, at Father Ricky Flores. Ingon man ang kanyang Arsobispo sa Cebu, Ricardo Cardinal Vidal, o ang inadong charismatic na pari, si Father Sonny Ramirez. Karon, nalito kita kung katawawitong ang pasalunan ng awit. Aniya ang inyong katawan, na karon na kambahan, na gasimba o nagadayi, malipayong nagawin, sa ulubo na tungod sa gasa sa pinabuhi. Daigon ang Ginoo.
tungod sa gasa sa pagtuo. Dayon ang Ginoo. Tungod sa gasa sa Espiritu Santo. Dayon ang Ginoo. Tungod sa gasa sa iyang pulong. Dayon ang Ginoo. Tungod sa gasa sa iyang lawas o dugo. Dayon ang Ginoo. Tungod sa pagsagop kanato, ingon ng mga anak sa Ginoo. Dayon ang Ginoo. Tungod sa pagtapok o pagtigob kanato, ingon na iyang pamilya ang simbahan. Dayon ang Ginoo. Kaluyan ng tekta sa Diyos na makagagawang sa tanan, o pasayroon sa atong mga sala, o dadon kita niya nato sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mag-ampo kita. Diyos na tunhay o pagkagagahong sa tanan. Imong ipaninundon ka namo o ba ubos sa usa ka pagsaulo ang mga dalaybong buhat sa tanan mong mga santos. Nagamiyong kami na imong ihatag ka namo ang imong nangingapin na kalukoy o pasaylo tungod sa pangama ni inigdaghang mga santos. Kini ang ipangayo at pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, na buhi o haliwan ka nimo o sa Espiritu Santo, Diyos na usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon, manglingkod kita o paminawon ta ang tulong sa Diyos na nagpadayag sa gugma sa mga hangganin ka nato o sa atong pagpaminaw, atong sinatiyon kini maong gugma sa Diyos o sa ingon mapagawang mga atong paglaong o pagtuo sa Ginoo. Inundo ikan sa basahon sa ang ibalin. Unya nakita ko ang lahi ng ngayon ng kaya ikan sa sikatan na may patik sa buhay ng Diyos. Isingit siya natin sa upat na angin at talagang sa Diyos ugaw sa pagdagla sa ita at sa dagat. Ngayon siya, ayaw pa si Padre ang muda, ang dagat, ang katahuyan, hangtod na ang mga sumuroon sa ating Diyos, kapatikan namo sa idang ang tanong. Okay, sabunda na ko na ang matapitan sa patig sa Diyos ang sa ilang atang katusan at patanggitan sa kanangganay sa Israel. Tapos ngayon, nakita ko ang bakong panon sa katawan na walay makahilap. Ikan sila sa kanangyain naso, banay, utatawan na barok sila sa atabang sa puno. Sa naging kamero, nagbiski sila ng puti o nagbibig mga palo. Nanigit sila ang Panginoon. Ang atong paruwasan na ikan sa atong Diyos na nagmuntun sa puno o ikan sa naging kamero. Nagaliyong ang kanahangin sa puno makit ang mga pangulo o mga pagkabuhin ni Naman. Unya ng hapat sila sa tubangan sa trono, tumusin pa sa Diyos ang ito. Amen. Ang pagdali, limaya, kaalam, mga pasalamat, pasalamat, gahong bukusog, kiya sa ating Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Unya ng matanak na po ang usa sa mga pangulo, isa man kini mga tawaran ng mga bisikuti kung tagaligin man sila. Ito ba ang sila? Sir, nasayod ka, pinsa sila, apan ako wala. Kunya, ngayon siya ka na ako. Maokin na sila na nakapaglahutay sa lahat ng paulutos. Ilaban nila ang ilang mga biski o ipaputiin natin sa lugo sa ating karyo. Ang puno sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang tuba. Ginoo, maokin niya ang lungso na naman ko'y pagtatao sa inyong ngayon. Ginoo, maokin niya ang lungso.
sa Ginoo ang yuta o ang iyang papuno, ang kalibutan ng silang nagbuyog ng hini, kaya iya kinimitukod itabaw sa kagatan, ang iyan ipabalo niya kasupan. Diba? Ginoo, hawkin niya ang lungsod na nangyari sa panahal sa iyong naun. Pinsay makatumas sa bukid sa Ginoo, o pinsay makawarog sa iyong balaang lapit, siya talsang mga pamuturay sa lahat, talsang kasing-kasing paninis, na walay mo, na wala ang tinuha sa mga putan, na walay nilunan. Tugan, Ginoo, hawkin ang lungsod, kaya nangyari sa panahaw sa iyong naon. Makadawal siya at panalangin, gikan sa Diyos, usa ka ganti, gikan sa Ginoo ang iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat na nangita kaniya, na nangita sa lawon sa Diyos ni Jacob. Tugay, Ginoo, mao kini ang lungsod na nandoy sa panahaw sa iyong naon. Tinudlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Palalungan ninyo kung sa tarako ang paghigugma sa mahang tarako. Higugma kita niya pag kayo o tuwag na ini, iisip kita mga anak sa Diyos o kinihing nato o kayo. Wala ang kailangan nato ang kagubutan, pero wala ang kita mga ila sa Diyos. Minahal kong mga iso, itataroon ng mga anak na sa Diyos ang parang wala ko na ito matino kung unsa kung maunsang gayon kita. Ang masaya na ito kung mahinig palayan na ni Kristo na isa makita ko niya kaya makita ka na ito siya sa iyong pagkamao gayon kung ang banal na nabato ni Himi pagkakaumba niya ng Kristo nagputli sa iyang kaugalingon, ngunit nagputli si Kristo. Ang puno sa Diyo. Salamat sa Diyos. Paligo ng Hindu, katong pasitunggan ng Panginoon. Alleluia. Bulahan ang maluluyon kay kaluyuan sila
sugdi o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Munahan ang nalangkaro na malagdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios na iya mga anak. Munahan ang ilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang ginharian sa langit. Bulahan ka mo kung bugal-bugalan o kaugaugon sa mga tao o utang-utangan sa tanang matan sa kadautan tungod ka na ko. Paglipay o pagmayan ka mo kay dako ang ganti na itagana ka ninyo dito sa langit. Gingon usap nila ni ini pagpasipala ang mga propeta na naiguna ka ninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon na kao, O Kristo. Ang atong mga binasa karon, ilagi na ang Ebanghelyo niining pagsaulog nato sa kapistahan sa tanang mga santos na gisgot pahitungod sa blessedness o sa pagkabulahan. Si Jesus niingon sa iyang mga disipulo na bulahan ang nagtaw na tuyog sa iyang kabubuton. Bulahan kita kay tungod si Jesus ni puyog sa atong kasing-kasing o kita itawag usab na magmakanunayon sa atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Tungod niini saad ang Ginoo na maato ang ginharian sa langit. O kung wagot na ang gusto ni Leon, makakita usab kita sa Dios o isipo niya na iyang mga anak. Mokini ang kilarawan diya sa unang basahon na atong nadulog gikan diha sa tinadayag. Kundi ngayon, nakita nato ang mga unahan na naliro sa puno sa Dios o nagsimba kaniya at ubangan kayo niya. Mga kaigsunan, ang mga kabos sa panahon ni Jesus bilin lamang sulugoon o pinikawan ng mga tao. Sila mao ang walay bili o iisip na walay bili o walay gaho sa katilingban. They are considered outcasts of the society. Kay tungod sila walay isa't unsa na butang na ilang kapasigarbo kung nagsalit na sila sa Ginoo na mao ang ilang bahandi o ilang gahong. Kita usab makaambit sa pagkabulahan o sa pagka-blessed kung kita nakatuman nag-agad sa kabuhunton sa Dios. Ang mga mapausanon mao ang nakabaton o mapadayunon. Pagpasensya o walay kasuko, bisan pa man sa kasakitan na nasinati. Ang pagkamasinugtanon o pagkamasunuron na tao, mao ang naghimo sa butang subay sa kabututon sa Dios. Ang kaluoy, nagpasabot sa walay puas na gutma. O ang ilutos o nagantos kay sila masunuron sa Ginoo. Kining mga hagit sa atong pagtuo, mao ang matuod na dalan sa kamatuoran. Diin atong masinati na bisan kita gisalikway sa ubang mga tao, na itungod sa atong mapinutanong pagpuyog sa pulong sa Ginoo, dili kita biyaan ni Jesus na mao ang akong modelo sa pagpuyo na malipayon.
Kay takaw ang kinabuhi kung wala ang paghigugma sa Ginoo, pinahagi sa atong isig katao. Ginoon, nga sa pagsubay sa dalang ni Kristo, doon ay mga nahadlok o kabalaka. There is always that fear of uncertainty. Apan ang ganti, mao ang kaluwasan sa atong kalag. Busa, kinahanglan muna kita ikadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa Ginoo diha sa atong isig katao. O palingkamutan nato na si Kristo mulabaw o kita mapaubos kay kita instrumento lamang sa Ginoo aron ang iyang gitarian makapuot natong tanan na iyang katawan. Let us remember our late Pope John Paul II, now saint. Ang iyang isulti niya tungkuhin pa siya. Siya mingon, kita gitawag sa pagsangyaw sa Ginoo. Una, sa atong kaugalingon. Kaya ang pagsangyaw sa tulong sa Ginoo, nagasubay siya sa pagpuyog sa mensahero sa kabubuton sa Diyos. At ang tanawon, ang santos, ang mga santos sa langit, bisan tungod, bili na ito, mailhan silang kanan, apan usara yun ang ilang inaiya. Nalimo silang santos, tungod kay kaliwala sa ilang pagkakawanon, kaliwala sa ilang pagkamakasasala, nalimkamot sila sa pagsunod sa kabugutpon sa Diyos, hangtod kalitahan nila ang ilang dinabuhin sa pagtuman sa mahong kabugutpon sa Diyos diha sa ilang inadlaw-adlaw na pagpuyog. Tungod niini, sila na imong modelo sa pagka-Kristiyano. Una, tungod kay ginulsunan nila ang ilang mga salat o kapakyasan sa kinabuhi. O nagpadayon sila pagpaambit sa gugma sa Ginoo, isa sa makadaghan sila na itumpawa na nadagma. Inaupuntang ang makatong kita sa pagsangpit sa panabang sa mga santos na ilang itang tabangan sa atong pagpapibigasyon o pagpapibigusa sa Ginoo. We cannot call to other persons. We cannot call on other persons but to them because they have served as our model. Ato silang mga modelo. Kung pasalamatan kita sa Ginoo, kay iyang ipakita kanato ang pagpuyo ng mga linawon upang kaniya. Ulaman kita kung ang atong ihatagan o pili sa pagpaambit sa gugman ni Kristo. Ngadto sa atong isip na tao, ilabi na diha sa atong kaugalingon. Let us always remember ang pagkasantos o ang pagkabalaan mo ay tumungkukinuha sa atong Ginoo alang ka nato. We are called to be holy. Itawag kita sa pagkabalaan. Ubiha sa pagkabalaan ang atong pagkabulangan. Nagkanto siya sa
Kinato. Inansa sa krus na matay at ilumog. Ngayon siya sa mga namatay. Sa katulong atlaw ng panahon siya. Misaka siya sa langit kung nagalingkod sa tuwo sa Diyos at amahan ang mga kagalong sa tanan. Mubalik siya at magpagpukong sa mga huli o mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, sa santos o katalikong kasipahan, sa panatambig sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sarap, sa pagpapanaw sa lawas, o sa inakubing malay at musan. Amen. Mapangpong kita sa atong maluluyong amahan at ulinig pagsaulog nato sa kapistahan sa tanang mga santos, at atong ihalad kaniya atong mga pagampo o panginahanglan. Sa matag pangaliw po, kita mutubag, Ginoo, kaloy-i, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alam sa ating Santo Papa, mga obispo o kapalian, na sila magpalayo ng mga pagdaran sa Banghilyo, aron magpalayos na kanilang dali na mundanga ang mga kusulay sa ilang pagpangalaga ng ampo kita. Ginoo, dungga kami. Alam sa Pangulo sa Tanang Kanasuran na magmakilalo ang dita sila sa ilang katundanan sa pagdatag o pagpulukatong sa nagpunang suliran sa katawan dali na sa pinahanaming paminahanan ng ampo kita. Ginoo, dungga kami. Alam sa mga pamilya na unta ang Ginoo maladami umagasi kanila sa kanunan sa pagpuyo sa Kristohan ng kinabuhi aron mahimo kining ligkod ng pundasyon sa ligkod ng mga pinag-anon ng katilingan mag-ampo kita. Ginoo, dungga kami. Alam sa atong mga kaisunan na nag-antos sa nagkalaing-laing kalusdanan sa kinabuhi, na pinaagi sa luna sa Diyos, sila ang tawatun o kagasit sa pagkubang sa pagsagubang sa mga pagsulay na ilangan sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga kami. Alam sa atong mga suon, mamihari na ato sa laing kalibutan na ang maluloy ng Diyos ang pasayod na sa mga karatasan na ilang nahinuhin sa kalibutan, aron mag-usan na sila sa lalay sa mga santos na nakalawag na sa ilang kuruma na walang pagkalami. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga kami. Sa atong pagkahilom at pagkaroon ipadama at ang katuluhan atong nalang nasa ito. Kasing-kasing sa Ginoo. Ibayaw niya ang iyang bukton na gamanan
itubo'y ang mga mapausanon. Nagaday kang ako kasing-kasing sa Ginoo. Ibusog niya sa mga maayang buta ang mga liguto, o ipapahawa o walay dala ang mga dato. Nagaday kang ako kasing-kasing sa Ginoo. Itumaniyagi ang mga saan sa mga katigulangan. Mitabang siya magpakita galuway kang Abraham, o sa tananiyang mga kaliwat, hangtod sa kahangturan. Nagaday kang ako kasing-kasing sa Ginoo. Himaya sa Mahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karong sumilapon sa mga katulikan ng walay katapusan. Amen. Nagaday kang akong kasing-kasing sa Ginoo. Padayon natin karon ang pagdayon ng paghimayat sa Diyos isipo sa kasimbahan. Ang akong tuba, himayat o pagdayon kanimo o Diyos. Himayat o pagdayon kanimo o Diyos. May umaong mahan, kadako sa imong lupa alang kanamo. Sa panahon na kami nagkatigo malayo sa among taong simbahan, wala mo kami isalikway sa imong presensya. Wala mo kami isalikway sa imong nagadayon at pasalamat kami kanimo sa dasang iniadlaw ang pulong sa kalinaw sa kinabuhi. Ubusa at ningon kami. Himaya o pagdali kanimo o Diyos. May hugma o kamahan, pinaagi sa gahong sa imong balaang Espiritu. Magmalilaan mo kung taang among kasing-kasing, kung may hundong sa mga pagtulungan na itudyo ka namin sa imong anak, diha sa balaang kasulatan, kung mailanan mo siya diha sa sakramento sa altar, o busa, maingon kami. Himaya ang pagbalik kanimo o Diyos. Uban sa among risko, Romulo, sa among pura paruko, Joel, o sa tibuong simbahan, nagadayon ang pasalamat kami kanimo, Diyos among amahan, pinaagi sa inyong anak sa Kristo among Ginoo, nga nagapuyog naghahari uban kanimo sa kairusahan sa Espiritu Santo, Diyos na usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon, hiniusan natong ipadangat ang atong pagsimba o pag-ila sa atong amahan na atong langitong amahan, na atong amahan, atong gamiton ang mga puno at itudro ka nato sa atong manunos. Itang tanan. Amahan mong anas sa langit, pagkay ko na imong anak, umabot ka na mo ang imong ginayon, matuman ang imong pagkuhot, hindi sa iyo ka ngayon sa langit. Ang kanato na mo sa matakarandaw, ihatag ka na mo karunatlaw, upasayo ang kami sa among mga sala, imon na ipapasayo kami sa nakasala na mo. Upilin mo kami tugyan sa panay, inunuhalos sa kami sa daunan. Panghibur kita, kuman sa atong pagpamamuyo sa amahan, siya karon atong halaran sa atong kasing-kasing kalag, sa atong mga timuha, mga kalipay, o mga kasakit, na nitimaan sa atong mga gasa. Ato karon ni halal na atong mga gasa, diyan sa basket, yung nasa atubangan sa Amen.
pagpatuman sa executive order sa Dakbayan sa Davao numero 57 o 58. Doon ay mga pipila kapuntos ng itagahan at pagkagahan ng atong arsobispo dinhi. Pili na lang po tayo basahon sa kung naanda na para akong basahon ang mga nahimong daghang question kanina na itong no singing during the mass. No? Ang atong arsobispo na paklaro sa maong nakabutang dito sa executive order na no singing during worship. Nangayon sila ang opinion sa Dakbayan sa Davao o itubag sila na ang pagkanta wala man ililig. Ang ililig mao ang itawag group singing. Sa ato pa, dunay tulog na posibilidad o pastoral guidelines alam nini ang atong arsobispo. Una, inumiya, we can celebrate our masses in recited form. Atong tiwaso na, kasi ngayon mo recited na lang yung tanan, hindi. Inumiya, that is, we just recite many parts of the mass that we usually sing. We remember doing this after we issued our pastoral advisory number 8 on 20 May 2020. Sa ito pa, hindi ko mawalay kanta, pag itong mga kasagaran na itong binakanta at itong bilin na natin kantahon. Now, ikaduhang nakuhan, ikaduhang puntos, yun yan, we may also have one cantor to sing some parts of the mass. So, pwede na ikanta pero some parts bilin kanan. But this means that the cantor sings for the congregation and not in such a way that would invite the congregation to sing, and not in such a way that would invite and therefore leading into group singing in the liturgy. An announcement can be made about this to make our people aware of the situation. We discourage your na manganta ang tanan. So, ang kantor na lang ang kanta sa ngalan sa kongregasyon, sa ngalan sa nagsimba. Therefore, ang ministerya sa kantor una na kanoy lindot na kahulugan. Kay siya wala lang mag-awit sa iyang kaugalingon na panag-awit siya sa ngalan sa kakilingban. No? Mauna niya ang inunta nakadugang sa dignity sa kantor. Na mag-awit siya na alam o tungod o alam sa kakilingban. Kunya, ginabuhat ato ni Apanan ng Kabuk, kita manganta ng kantanan. So, ugma sa tumisa, hindi na i-project ang kanta ng kantahon sa kanto. Wala na i-projection para hindi ka manganta. Siya na lang yun yung kanta. Okay. Number three. Instrumental music can be played by an accompanist. Playing the organ, for example, providing the instrumental music for some parts of the mass, like the entrance or the preparation of the gifts or communion. But care should be taken that this instrumental music is played in such a way that would not invite people to sing. Again, pwede instrumental, pero kana instrumental na dili madali ang mga tao nga mukanta. Kaya ang dili kaya ang pagkanta dyan. Bisan pang naatay mas. No? Kaya lagi sa ang atong nagbayan sa Davao karon, usa naman sa itawag nato daghang kaso sa COVID-19. Kung nakita ang transmission, kita niini mo ang panag-igong o panag-tapo. Napay ka pa. And the three above mentioned options can be combined depending on the creativity of the parish music ministry. So, tingali, morning panahuna na ang atong mga manluto o ang atong kantor magsabot kung sa'y katahon o kung sa'y himuon halang nangini. Basta klaro na ang mga tao dili yun mukanta.
Ang kanta mao ang unay kanta o unay parte sa bisa o sa kasaulugan ng katahom, ang kanta ang kanto lamang. No? So, muna. Kung pwede, kung bilhin ng katahom, pwede po instrumental music lang. Which is actually allowed by liturgy, no? By liturgy. Ano kinibahin na po sa vulnerable age and vulnerable sector. In this executive order number 57, the vulnerable age is defined as those 21 years old and 60 years below 21 years old and 60 years old and above. And this executive order specifically says that they and others considered vulnerable are prohibited from attending worship. In our previous pastoral advisory in this matter, it is stated that the attendance of the elderly, those who are sickly and children of masses, is discouraged. Walang hindi discouraged. In another pastoral advisory concerning our elderly lay volunteers, itong mga nalagat, akong bispo ningon, many of our extraordinary ministers of Holy Communions and volunteer parish workers are elderly and therefore are vulnerable to the virus. Care is to be exercised in this regard, not to expose them to the infection of the virus. We can see that the words we use are, they are discouraged to come and attend the liturgical celebration. Also, for lay volunteers, we said, care to be exercised. Whether they be allowed to continue to serve or not, we said in our pastoral advisory that we leave the decision to the wise and prudent judgment of the parish priest. From parish priest and monasteries, yeah, wisdom of prudence. Now, in this recent executive order, it is indicated that the people in this vulnerable sector are prohibited from attending worship. And if they are prohibited from attending worship, by a strong implication, their coming to do volunteer work is also prohibited. Thus, the issue of allowing or not our elderly lay volunteers to continue their services is now clearly guided by this recent executive order. However, Executive Order Number 58, an order defining vulnerable age and vulnerable sector following the provisions of IATF Resolution 1979, issued on 27 October 2020, took effect immediately. Section 1 says, vulnerable age individuals that are below 18 years old and above 60 years old. No? So, ang vulnerable age is na 21 below or 60 above, but it will be 18 years old below and 65 years old above. So, ito, kita mga sa isinita, okay pa ta. Section 2 says, vulnerable sector, individuals below 18 years old and above 65 years old, those, no, itong mga 18 years old below, about 65 years old, they deny immunodeficiency, comorbidity, and other serious health risks and pregnant women. So, muna ito pasabot. So, we are taking notice of this executive order because in the previous executive order mentioned above, the vulnerable age is defined as those 21 years old, below 21 years old, 60 years old and above. Now please pay attention to the change in the given executive order number 58. The vulnerable age is now individuals that are below 18 years old and above 65 years old. We give attention to this item because it has something to do with who are considered in the vulnerable sector, and we have many of them, as we know, giving voluntary work in our various parish ministries. Ngayon na rin, kung nalang tayo pamutana, mutawag ka sa atong chancery office sa Archdiocese sa Davao.
So, nakaisunan o dinagat yung mga naangini, kung pwede yung masa at umisa, hindi na lang umangin, nangikamot na lang ka na mamina o makiguyod pinaadi sa live stream. E ina-live stream na ito na umisa. Pero kung gusto din mong simba, yung sa ito na sulisko, nakasa kura paruko. No? Kung nga itong kura paruko, mingon ba niya, basta kaya. No? Basta. Basta okay lang. Basta dilit lang tama. Dilit lang tama sakit. So, kay sunan, ako na nasunod gano'n ang pagkabanaw sa atong Ginoong Hesus, gabi na ni Adlaw, o kapistahan sa Tanan na Santos, nandakaw kita o isang niyo ang puno sa Ginoo, na atong nagungog, kukuy ang sumala sa Espiritu. Kung manalangin ka na ito, ang magagagawang na amahan, na Diyos, amahan, anak, o Espiritu Santo,